Guys, madso gabi ininzo. Hoy, grabe ka pugi-pugi naman ay hindi ay. Sa may nganda na imong inautan kin. Tiya, harang mo naging gupuhan mo sa imong inautan do. Excited na ka para ugma. Tiya, excited na sila Christmas party ugma pohon, guys. Pakujugon mi mas inday. Kami. Bitaw maghatod mi si Jahang fried chicken, guys, kay muna si Kuya Kinkin. Kay isang oras ansa man kin magdengan na naman taga tokin. Kasi kuya. Si Kuya atang ihapit na nagizahang tapioka. To na dayag tapioka ni Gail, guys. Gigama na namo. Kapoyin tawag among badzing gamay. Tanaw, guys. Hapla in taon. Duwi lang man kanang hubag ni Jahang aping dani sa ngipon. Ya, ram paghubaga. Kuno ini bataan ni. Tunong nun po, guys, nga ilang Christmas party mo jud hinoy paghubag sa ijang aping arang jang hubag ka adjo. Gapon siguro ni gatong mig merkado nga arang inita ka adjo, ngat siguro to jang ngipon na baong. Grabe mang inita. Ban-banon man di man magpabilin. Uy na, katug na. Kiliday kay aglikod ay. Kiliday kay likod. Dimintan. So to na day, guys, naman na magamaag tapioka. Wala na ma-video ganiha kay pag lata na hus sago kalimot ko og video. Ja nagama na namo ganiha dari. To na ang gibutang sa rep para to nga videohan na to ugma, guys. Pahuway na mi. Tuog na pag ko kay ugma sa zona pod kay ilahan na pang Christmas party ni Gail ug ni Kuya Kinkin. Aga Ilia human na, salamat sa Ginoo kay na human na gajud. Successful nalingaw gajud may kaazo. Mga bata nalingaw, mga parents arang lingawa kaazo. Grabe. Grabe sa namang lingawa, guys. Nalaman hang i-upload ang mga short videos na sa Facebook. Lingaw kaazo na nga banggi gud ang mga lingkuranan katong mga ginikanan nga nagduduwa silang balon nga pabuthon ba? Pabuto silang kerut ag balon na nga bali ag mga lingkuranan, guys. Natikayhang kasagaran na to nga tikayhang Ginoo ko. Aran jang bibuha pero ako mo apil atong duwa, guys, kay delikado maghangkilid na. Simbako jang moy undakan impas gazero ak samad. Ning apil ako, guys, katong kuan ay stop dance. Na nig mutadjak mas lingkuranan ni nga na ja umuhon ag sounds mulingkod. Nakadaag ko radto. Ag premyo kay puro makaon na Kim Mumu. Si Kim sa mga nadadalis bahay kakaan pag mga kuyas. So kita-kits ra ta ugma, guys. Sa ilang kuan ni Gail ug ni Kuya Kinkin. Kami may mga hatod ni Ilia sa jahang tapioka ni Kuya Gail kay busa jo mas Kuya Gail. Di amo na lamang sakay og motor kay bubugat mga ingani ka kuan na tong hapit mapuno tong isa ka Tupperwarean. Dako. Kakuya Kinkin kami po yung hatod di jahang fried chicken ugma. So ako mukuha dato kay di man nahaag ka ng resibo. Amo na namang idritso og hatod kakuya Kinkin. Kami dos Kim ya. Madulong taong makujub na ni jang naong uy kilo uy. Mo gud pud ko dari kabinlan, guys. Mahadlok po ko ibili na Kim. Ay pata kay boss panahon ba bako. Nahagad itakin-takin ni hang anak. Walang makinaan sa kalibutan. Masahan ng iuban. Yes, no? A few moments later. Hi, guys! Good morning! Good morning, Ken! Morning, Kuya! Morning! Kasi, arang gabi si Kadus Kuya Gail, guys. Nagpaadyon sa ijahang gisuot. Ulitaw lang sa hang anak. Baklairas Kuya Kinkin, guys. Nagsuot sa ijang kuan. Extrang t-shirt. Zadera, ijang t-shirt na sa ijang bag. Kay magbaklay raman sa panington. Kay ijang t-shirt na sa ijang bag. Isuot. Yan na, guys, ready na mga kuyas. Mag-ilis na sila na igabot na to sa eskwelahan. Taray mo extra t-shirt, gisuot na. O, nanay mo gisod. Okay. Pumutsa. Mag-ilis pa man ka dito sa eskwelahan. Asa silang ipasuot o laing t-shirt, guys, padong eskwelahan. Kaya magbaklay man silang duha. Ayan, sura. Ilang t-shirt ni Kuya na silang bag. Sa hulitaw na silang anak. Ay mo bag, mura na batog dihay na kang Hamping mo. Pagilis dito yung nagabot sa eskwelahan. Magpaningtan ng likod. Pagilis mo sa mga sanina. Bye-bye, Ken. Wato na minda yun za. Ito na sila. Hinahinay og baklay.
Papas ako nila unsa guys kay maghatid ko ilahang ko sa eskwelahan kakinkid fried chicken nagkagail tapioka. Dara day ag tapioka nila sa Kuya Gail guys diya. Yan. Bugnaw baka ni nabugnaw baka murag nabugnaw man pud si guys kay nagbuntag man pud ni sa rep. Yeah. Okay, so amo na yung ihatid unsa guys. Amo na yung gama gapo sapon kaso ako ka video pag gama kay dinali-dali na. Okay. So unsa niya mo nang ihatid guys mga alas 9 na. Kay kakuya kin pud pwede sugat dito ng fried chicken. May guys, maghatid na mis tapioca Kuya Gail. Ito na nang tagak na galon. May mga galon ipamilin. Yan na guys, maghatid na mi dari. Yan, maghatid na mis tapioca Gail. Ano may guys, maghatid na mi. Kim mahangiwan kay way mapantay. Bisi nagma taga high school. Ito alam na ko to tas nga. Hatid na mi guys. Diyan na mi sa eskwelahan na na. O agi patada na. Alright. So, diyan na mi sa school nila kuya. Kani. Alay ko. Ara ako anlong di gamita. Jaing na si Jain ni uli ipat. Wadas kuya sa kato padung. Inanahan na gihatod ha. Tara guys, Christmas party nila sa Gail. Nana. Asa ganak ni Junay? Asa ganak ni Junay ha? Alihog na mong kulong ha. Lain na si Jai ni kuliin Jai padani dya. Sige. Merry Christmas ninyo tanan. Para me guys. Ito na nahatid na nahin. May magkuha na po miss fried chicken ni Kuya Kinkin. Ano ka day? Panila ka kuya. Ito ko nagikuha. Ay. Master. Hos na mi. Kita ni mo? Nahatid na mo guys. Guys, dala mi sa eskwelahan ni Kinkin. Ha? Dala mi sa eskwelahan ni Kuya Kinkin guys. Diyan isang fried chicken din na. Ha, nagikuha sa isinta ni kabuok. Fried chicken. Lailang room to guys. Kurag mga kamot. Ang mga bit-bit. Dali na kin guys. Wow, na ilang uchon. Nagilis ka t-shirt? Kira mo ba? Usang ngipon. Hehe. Amay mo regalo. Gift ni mo. Hehe. Pusing. Pusing. Sige pa. Natulog to. Okay, anak. Terus ngayon, tabangan. Dagan-dagan. Alas tengah. Pa! Anak. Anak. Sa? Kena? Isa to may part sa program ng training lang. Isa ma'am. Hindi ko doon ma'am. Siya, grabe skim-kim ga. Pumang. Haluna man dagko. Nay batang galain Nay batang galain nagpaliit der liter C. Ngan sa magadiha be. Ngan sa kadiha. Ato rin kay init na ni. Init na ni ta. Ato rata. Sama na. Uy, nuko. Sa panglabot ra kay kaiktan kas guard. Ato rata ilang room ni kuya. Dali. Room nila kuya. Program na sila skim-kin guys na. Merry Christmas!
Bibuha ka do pinilahay sa kuan. Ice cream. Naman. Ice cream pa mo. Sige kana. Kana lagi. Kana na ubos. Na. Dali akay mausik. Ana, guliti. Guliti ana. Okay. Christmas. And happy New Year. Happy New Year. Day, Merry Christmas na may nakabutang. May mong gift. Mga nakuha ko yakin. Happy kazo. Okay. Bibuhan nila. Nakadawat sila mga regalo. Mana guys, sinaw naglamisa si ma'am. Nailang ice cream mo dia guys. Ice cream, wow. Ja, agi mo sa may sud. Puro makaon. Puro man sila makaon tanan. Tinanaway na silang gift. At pud, cha, grabe ka. Dali, dari ato bang. Dari, long. Ilong. 1, 2, 3. Cha, grabe mapurma. Wala kanta to ah. Harang bibuhan nila. Muli na mi guys. Muli na mi. Kaya kaya kin. Hamay mo regalo kin. Muli na mi. Halida Ilia. Muli na mi guys. Ay sa oras. Launa na. Launa na sa kahaponon. Guys, dahil na miss bye guys. Excited na Kuya Kin mo open sa izahang gift. Excited na Kuya Kin. Dapat excited pa do. Excited pa do. Ito ang umukuhan kasi kalamukat kaya hangi habwa ganina. Nangitag sa nina. Ay has, di ako badug has. Yeah. Wow. Wow, grabe sud. Wow, Cloud9. Wow, deep. Hanina. Wow, daghanag sud. Oy. Wow. Parang daghanag sud. Oy. Wow, grabe daghanag sud. Nakuha ko Kuya Kin. Oy. Be, dali. Parehapos imo kin kaso wala man ko ka video pagpanood sa ila guys kaya haram ang tungi pasud. Oh, yehey! Smile! Tiya, wala. Naghanag sud, oh. Sa may mag-iwatikin sa inyong Christmas party. Yeah. Nalipay ka, do. Lingaw. Lingaw po mi dato nila, guys. Maraming naghanag pagkaan. Ay, ikaw, sampay mong gibati itong gaban-uban ka. Ha? Lakaw-lakaw, sa lipay-lipay po. Kanay mo na. Lakaw-lakaw, nagsige mo nagdagandagan si pa-picture na dato guys. Saan sa? Naman ko dato sa suwatan. Letter C, uy. Letter C. Adyo na gamay. Okay na. Yung kazub na, kainom nagtambaw. Unsa may inom pa nagtambaw, unsa. Nahuman na gazet guys. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Human na. Makapahuway na gazet ng taon. Kapahuway po tada na pabawon guys mga duhang simana. Oh, salamat. Thank you Lord. Human na gazet agilahang Christmas party. Si Kuya Gay, luwa pa. Si Kuya Gay, luwa pa man mo uli. Lagi dahang, kuhan, kamusta ka to? Nang Christmas party. Mine. Mana? Yours. Mine. Dahil nang hatag o kalendar guys niya. Dahil ako'y kalendar sa 2024. So, ito na ni silang butang lari. Karoon na tayo lantawon. Sila guys. Ayun. Na. Tagan ko na. Pilo laman. Agngipon na na. Agngipon. Impasa po ng ngipon. Di si daw ko eh. Hindi ko man magkuhan ha. Inom water ha. Kin, pag inom mo daghang tubig kin. A few moments later. Hi guys! Mo-shoutout mi diha ni Ma'am Luz Biminda Galan na sa Cagayan de Oro. Shoutout ninyo tanan diha ma'am ug sa imong tibok pamilya. Shoutout ninyo diha tanan. Amping mo kanunay nas Cagayan de Oro. Pero si Ma'am Luz Biminda sa daga pa dari siya sa Tambungan, Kandihay, Bohol. Shoutout sa tanan taga Kandihay, Tambungan. Ug labi na ni Ma'am Luz Biminda sa mga kaliwat. Shoutout na nas ma'am karon sa Cagayan de Oro. Shoutout ninyo tanan ma'am. Salamat sa kanunay pagtanaw sa mga daily vlog. Shoutout pa din.
Shout out, madam. Amping mo kanunay.